As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw mga igsuon, gisaulog sa atong simbahan ang memorial or kapistahan sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag. Atong mahinumduman nga dito nispresuhan, gipriso ni Herodes o tungod ni Herodias naputlan sa liog si Juan nga magbubunyag. Atong iampo ang atong kalibutan nga mahunong na unta ning pagpamatay aning mga inosenteng mga tao o kaha ang mga tao usab nga mga makasasala maminaw unta sa pulong sa Ginoo, dili unta nila patyon ang mga nagsulti sa mga pagtulunan sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga padayong namalit sa ato mga slots karong panahuna, ato sang iampo nga matagaan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag, mahimong mag-uuna sa imong anak nga natawo ug namatay, itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuuran ug katarungan. Sa ingon maningkamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlo, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa ni inig atubang mo kaniya. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa putaw nga haligi ug sa tumbaga nga paril.
Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo, O Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan. Usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, O Ginoo. Ang akong gisaligan, O Diyos, sukad sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya.
apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inig kabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias, nahitabo kadto sa sumad sa adlawng natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang molupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og dangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siyag usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadtos bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Juan Bautista or Juan nga magbubunyag, gitawag siya the highest prophet among the prophets of Israel. Next to Jesus, siya mao'y pinaka-highest prophet tungod kay siya man ang nag-andam sa agianan ni Jesus nga mao ang manluluwas. Pero bisan pag highest prophet siya, niya buutan kayo ni si Juan, wa gini maghimog sala, pero gikalagutan gihapon siya. Sugot mo kalagutan mo sa inyong isig katao? Sugot dili. Mao day ni mahitabo basta magkuanta, magsunod tas Ginoo isip usa ka propeta. Diri sa atong unang pagbasa si propeta Jeremias, niingnan sa Ginoo, ako kang sugoon pagsangyaw sa akong pulong, pero dungtan kas mga hari sa mga pari ug ang tanang tao sa kalibutan makigbato kanimo. Luoy ano? Kaning Ginoo lahi sa ni siya. Kung mosunod ta niya, iya sang tugutan nga dumtan tas kalibutan. Mao na aron dili ta madumtan sa kalibutan, din alang sa ta mosunod sa Ginoo. Ngay pangutan na imong tupad ing na mosunod ka sa Ginoo.
Dumtan jud ka sa kalibutan. Ako di man kayo ko ingon nga limpyo kayo na amsa ko'y mga nya sa akong pagsigigwali sa pulong sa Ginoo naagi magdumot usahay mabiral ta sa social media tungod sa mga intriga, tungod sa mga pagdaot. Okay ra na kay natural man gina basta moakta as prophet. Kita sa pagbunyag nato hinumduman nato niha pagbunyag nato nakaambit sadta sa misyon sa simbahan nga mao'y misyon ni Kristo o giunsa man pag tuma ni Kristo ang iyang misyon dinis kalibutan nga mao ang misyon sa kaluwasan. Gigamit niya ang iyang tulo ka threefold nga offices or kaning kaakuhan, isip propeta, isip pari ug isip hari, the prophetic, the priestly, and the kingly offices of Jesus. Mao na kitang tanan do natay propetanhon nga kaakuhan ug unsa maning propeta mao ni siya magsangyaw sa pulong sa Ginoo ug iya nang saksihan pasabot di siya magpadalas kahadlok sa mga pagdaot ug mga pag-alkontra sa kalibutan. Mao na diri sa unang pagbasa niingon gid diri ang Ginoo, dumtan kastanan pero tagaan ti ka og kalig-on aron dili ka mahadlok makasukol kanila. Pero ang pagsukol nga atong buhaton mao ang dili mahadlok. Mao na si propeta Jeremias gikontrahas tanan pero ni atubang siya tanan. Si Juan nga magbubunyag gikontrahan sad sa hari nga mao si Herodes ug sa iyang kabit asawa siyang igsoon nga mao si Herodias. Pero wa gyud mahadlok si Juan, wa gibutang dinhi nga portin niyang hilak, portin niyang pakiluoy, wa. Relax ra si Juan nga gipriso. Nya pag ingon sa diri nga gipadadag sundao ngadto para punggutan siya sa liog suod sa prisuhan. Wa kita nakita diri nga milugnot si Juan, mikisi-kisi si Juan. Naputol sa diyang liog, relax ra kaayo. Nga naman, ang propeta mosaksi sa iyang gisangyaw. O unsa may gisangyaw sa propeta, una gyud gugma. Kamong mga asawa, nahigugma mo sa inyong bana. Gugma. Nya, sugot mo kulatahon sa inyong bana. Dili. Mao na. Sangyaw ganita, ato ginang saksihan. Manglagom ang naong pero muingon ra gyapon, I love you very much. Si San Juan gipriso pero wa siya masuko ni Herodes. Sige lang gyapon siya ingon, aron ka maluwas biyain ang pagpangabit. Si Herodias porting sukoa kay na in love sa tingitong Herodes. Pero si Juan gipriso na siya. Wa gyud mo reklamo. Una nganong di man ta mahadlok og daoton, di ta mahadlok og biay-biayon tungod kay nahigugma man tas tanan. Ako mo desisyon man jud ko kanang magbiay-biay nako, ako ra man ginang higugmaon. Ako ra gyapon nang smilean. Unya sag mamatay na sila, ako ra gyapon misahan. ug ako say maunag kamatay, mayon tag-ila sa kong limsan. Di ba? Kana bang nganong ato man ginang dakuon? Dara man ginaog maghigugma ay ta bisan pagdili ta parihag baruganan. Ikaduha, ang propeta dili muundang sa pag sangyaw sa pulong sa Ginoo ngadtos mga tao nga dili ganahan maminaw. Kana ba mga tao nga mukontra niya, ang propeta di gina mohonong sa pag sangyaw. Dili tungod kay iyang hagit-hagiton, kung dili naa niya ang pangandoy nga unta mudawat ang tao sa pulong sa Ginoo aron maluwas. Naman say pulong sa tao, mag-conflict man ni usahay ang pulong sa tao ug pulong sa Ginoo.
O na, mustig kita. Kitang mga nagtuo ni Kristo, nagsunod sa atong simbahang Katoliko, mustig kita pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay kanira bang pulong sa Ginoo, lahi man ni siya sa pulong sa tao. Ang pulong sa tao, nakasintro lang sa kaluwasan sa lawas. Pero ang pulong sa Ginoo, nakasintro sa kaluwasan sa kalag. Mao nang niingon si Jesus, ayaw mo kahadlok sa makapatay sa inyong lawas, apan dili makapatay sa kalag. Muna si San Juan nga magbubunyag, sa diyang gipunggutan siya sa liog, igo ra siyang niingon tingali, lawas ra may mamatay ani, pero nga akong kalag, di man mamatay. Nganong di man mamatay ang iyang kalag? Tungod kay way sala, nagsangyaw ug nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ug para nako mao ginay the best nga atong prinsipyo. Akong lawas mabunog, mamatay, pero ang akong kalag kanunay limpyo, kanunay himsog, kanunay buhi, tungod kay nagtuo ko, nagsangyaw ko, ug nagbuhat ko sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Unsa man nga kaluwasan? Kaluwasan sa kalag. Gilingya imong tupad. Ing na sugod karon, sugot na tagpatyon. Di ba? Kanindot ana. Sige, manindog ta katong mga propetang tinuod. Mga igsuon, daghan ang nakasaksi sa ilang pagtuo, pinaagi sa pagkinabuhi nga subay sa Ebanghelyo. Malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propitanhong misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mobarog ug modapig sa hustisya ug tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato, hinuon ang atong pagtuo mutubo ug mulambo tungod niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali o panag-ingnan ni San Juan, magdasig kanila nga nagbarog sa ganghaan sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, gipanalanginan mo kami sa pagwali o panag-ingnan ni San Juan nga magbubunyag. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo sa iyang pangama, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimayat sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining mga gasa nga among gihalad kanimo kanang katarong sa imong mga dalan nga gitudlo ni San Juan ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan ug nga iyang gisaksihan sa dako nga bertod diha sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamo og dakong kalipay ug bisan diha pa siya sa tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagkamatay sa kamatayon sa usa ka martir nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa iimong anak ug busa uban sa kagahuman sa mga langit amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Magbubunyag ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ang anak sa mga langit. Pagkay ko ng imong ngalan, muamot ka namo. Ang imong kingharian, matuman ang imong pagmud. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloan kami sa mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Ginunualuwasan kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangtod, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langit nun, nangamuyo Ginoo nga ang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, makailaunta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ngato lang sang buhaton, kinahanglan mosugot gid ta nga mahimong martir sa atong pagsangyaw ug pagsaksi sa pulong sa Ginoo. Update di ay sa atong SBF DAG, sa atong slots para sa atong kumbento. As of yesterday,
nakahali na tag 36,327 ka slots. Unya napay 23,673 slots nga available. Nga nasa tay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 208 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Praise the Lord. Salamat kayo. Niya, padayon tang mamalit ni ini. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanim. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.